Ih, bang. Nah, dula sila duha oh. Si Kian. Kian og si Marcos. Nah. Oke. Bang. Ih. Ih. Nah. Hinay. Agoy. Kok punita? Hinay, goy. Nanti ka hinay. Hinay. Dire na, Kos. Dito mo. Ayo, dito mo. Tula. Oh, duha na. Tuig. Hinay. Kapunta ha? Dito dayon? Dire dagan dire. Dagan. Gi. Tago. Sila kuya. Gi, Piyaw. Hinay. Tara kuya dire. Tu kuya oh, nara dire. Tu tago. Kana? Ita, kuya. Ha, na kuya. Ha? Asa atu sulod. Sulod dire. Nasi Marcos dire, sulod. Asam deh? Asan tago deh? Ada dire. Adong, darah dong tuh. Bang. Hinay. Bang. Cepat kau ban iyan? Cepat kau ban? Kauban ka mo? Lupay dah. Kauban mo. Oh, na may pangitaon. Agnes, Bibi. Dito. Agi. Ang ate Bibi oh. Buta ni ate Bibi. Tuh. Tin ka dong. Tin. Dagan gini tao đấy. Dito rai. Tanong ko. Ha? 2 kilo. Nakapit ko. Tuti brief. Ke Marcos oh. Wala. Ay magtimpla tag pandong. Juice daw. Gusto na. Papa, just make ka do. Anna. Labay ra. Kana deh? Wala ka. Ah, paano? Buta guni mo, ito tawil. Pag ayos dong, apat ayos dong oh. May ice. Nalay ayos do? Apat pa di, oh. Ha? Balik nag-ayos. Grabe. Nga, bandang, tagbitin. Yung tagbitin, pagkadagan eh. Idula silang Marcos.
Julas na Marcos. Dre. Ano nang likod? Kaya kintaw bago ra kagawas dai. Ini na lang ko. Asam ni ka? Pati na babasa ko. Pati ko bit lagi mo buwan lagi. Ini ko pati nang gulahan. Kaya lang dodong. Ah, gibili na sa botalet. Ini tayo sa kirape. Ano naman? Baba na kay Jody ang Lunes, yung kung how Jute. natigas. Ma? Oh. Wala. Ano naman? Tingnan ko yan, siya nga. Pwede sa Jody dire, pagkatiyon ka niya. Sa Petro. Gasa maaga ka na lang sa ka. Kaya ko lang ton. kapoy man. Siya mo lang dasarag ay kamar pa sabot. Di. Ito eh, mari. Oh. Kaya to dong. Wa mo koy tulog ana, duty mo ko gabi eh. Ani wala kay ko ni. Wala, bukan na mesa. Bukan na mesa. Tan na mesa. Hoy, wa ko load go. Wala makabalo si Ron sa password sa wifi nila. Kuan, kang unsa yung Ha? kabalo ana. Ah, lang. Dini may sa dili yata. Bos. Sila papa rin mo, kabalo. Oh. Yata nga papa. Marcos. Yun pagka mo na nila oh. Nagpusil-pusil sila, nag-iira silang Marcos. Nang laba ko no. Ha? Anong nabada? Hmm. Ah, pag inom din dong ah. Sinadjust to. Ta, ayun tara. Beli na mo. Kani Ghost James kabalo na sa password sa password James. Oh, okay kabalo din eh. Aday. Sabi tayo magpapakorek na ako. Mobile Legends. Aksi. Dula ka? Wala ko. Kuan, ako ka manager. Ha? Wala ko ka manager. Gani ko. Lagay Mobile Legends.
Mo ni baso?